Susub. Happy New Year! Yan na. Happy New Year! Kuya, Say, tirada dia. wala lagi brother. Ligo-ligo, sad ligo ba? Yan ako hapon. Hi day, guys. Welcome sa mong kabaryo. Paborito na ko nga daril sa tibok kalibutan. Dagan kayo kailang nga daril mo, gyud paborito na ako nga daril. Ano pre? Ako'y baking be. Ikaw, sige. Ikaw. Sige ka, bantay ka. Dali lang. Thank teacher Sensei Bonbon. Thanks for Oops. this Seatbelt sa siguro tani kayo. safety first kay riders ng driver. Pilitag break. Bete kay pre. Sure ball. Na kulbaan talaga ako ba? Sabi, paningot ang ilok. Bay, nabi bidikab. Bawa. Mag New Year man gyud doon sa may New Year resolution nimo. New Year resolution ako. Oh, dahil New Year New Year resolution ako. Buwangan eh. Ano sa mga New Year? What kind of New Year resolution ko? Kaning New Year resolution ako kay hindi na ako mag-inom. Ismoy. Gasang gabi yung buka pre. Ngana dito ko kapag inom pre. Hindi ako mag-inom ay. Hindi ako mag-inom. Bagong buhay. Asa man kaon niya? Hindi pa man New Year unya. Hindi pa man New Year unya. So pag New Year na jud. After na sa After na. sa countdown. After na. Tanga agaw nga. Yan ang prima nga. Yan. Shermol. Pak. Driver na yun. Kamusta? Ha? Sabi. Kumbaan ko ba kayo? Anak-anak ko kayo basi magas-gas. Taga kay nganga. Galas. Ano ba nila? Ano, Sunny? Ayaw. Buang hoy! Ikaw ka na maglok. Gamay man. Hinay man. This is what we call lantaka dyan ni karon. Dito. Dito ba yan? Bakit dalawa? Yan ang pre. Ako may nakulbaan si mo. Gig. Asa muka dugaya. Nalubatan nila. Sige na. Sama na. Spray na flying tiger. Unlock eh. Unlock siya guys. First time ako napabuto tungkol ka pre. For the sake of the vlog. Boys mo ay agay. Paningot ko pre. Last. For the sake of the vlog na siya guys. Tara dito. Di ba ningot na siya? Paningot ko eh buwang. Karoon ba biya ko kapabutuan na dito? Lawan ko kapabutuan. Hi bye. Tanaw ka ni bye. Ipabuto ko ni Raymond Bombay. Mo ko niyang paon. Magmali pa yung bagong tuig. Happy New Year!
Tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na, hindi na ko.